nyo bay. Uy, boss! Saan tayo? Saan may ato, boss? Mangutan na ta ko nyo boss kung asa ng balay sa mananagan kay magpatagan lagi ko. Mananagan? Ilan na yung kusilyo? No, ilan na yung kusilyo, no? Oo. Ilahagi na. Nababaw. Kuan, boss. Ibutang na na yung motor ni Raplin kaya wala may mangilabot na. Kami labantay na. Saka kanang dana ba? Kanang dana, boss. Iksak ka ni mo ng dana, boss. Wala laing dakong balay diha nga nasa lipdan sa gamayng payag. Mao na laing kusilyo. Tangasa lang. Sige boss. Butang na yung motor ya. Okay ra ako mabutang ang motor na boss. Wala problema, kami bantay. Salamat kay boss, ako lay parking akong motor niya. Okay ra. Sige. Butang lang dia. Salamat kay boss. Boss, salamat ninyo boss. Aras ako. Sige boss. Salamat kayo. Salamat kayo. Masing kay mga maayong nga tao din na dito. Pan lagi na ako kinsa ginag kawat at akong rilo matay ako ging ipapriso gyud. Kung nagining kuan na gyud, ako ging ipapriso gyud. Kani mo ba? Nagining balaya din ning mga bala ni. Mayuhon ni. Ayo. Bayong to. Wah, siguro itaw da. Wah, man gini tubag. Ayo. Hoy! Boss! Saya to, boss. Di aligi ko, boss, kay magpatagaan ko nimo. Magpatagaan ka? Dili ako. Si Lolo, Silyo, rasod. Sige, boss. Gatuom ko na kung ikaw kay mananagaan sa kong kikignaw. Sige, boss. Andiyan ka rin ko sa. Tawag ko sa Lolo. Lo! Oy, apo! Nangita ni mo, Lo? Insama na. Magpatambal siguro na mo. Sige no. Dayon, lingkod muna mo ari. Halari, kuha na yung mga kawali o ito mga gamit. Sige, Lo. Ay namang magpatambalan eh. Boss! Nahos diri, boss. Naras Lolo diri, boss. Dali, boss. Dali. Dahil ko na Salamat, wala. boss. Dali, boss. Lahos, boss. Wato mga gamit na to rin. Mayong utto diyan, oy. Oy, Tom. Wala ito mga gamit na rin. Sige na. Sige, Lo. Boss, diray mo bangko, boss. Lingkod di, boss. Lingkod na rin do. Salamat kayo. Atong kawali niya. Atong takubo. Lo, diyan, Lo. Dong Ariel. Atong nagisibo gamay bangko do. Sige, Lo. Ano Nasibo kamay, Lo. Ikaw tayo atong bisita. Magpasambar Sige, na eh. Lo. Papunta mo na, Atik matiwas mo yan eh. Para mo ginawa na si Lo, kaya mo rin itasan na siguro na Lo. Sige lang, magpapunta ko. Ano may to atong takubo? Tawag ko, Lo. Sakit, Lo. Ano? Sakit na ba niya akong tuhod ko to? Ay, kawala ka na ko do. Mel, uso na kabok no patag-ano ko na rin. Lo, maugi bitong Wag isip ya! Dabutan na nag-isip ko. Sige, Lo. Dala yung nakapalhin din niya. Sige, salamat kayo. O sa iba sa alim mo no? Ako laging rilo lagi. Noy, matay kawat man dito sa gawa sa mong balay. Kuha man noon nga naligo ra ko. Ibutang na ko sa lamisa. Ako bahala na do. Sige lang, relax lang diya ha. Apo! Hoy, Lo. Ako itong luwag. Ano? Para makita rin asa rin iyang relo. Lo, tara, Lo. Iba ni luwag. Ang akom ni sungkot apo. Ito luwag apo. Lo, tara, Lo. Tara yung luwag, Lo. Ay kapalagaan ng imong relo. Mauli na na. Exorcistamos eh. Onde sa tani di apolita. Ang imong relo ano. Makadin na yun mauli. Kay tuon na sa Amerika undo. Pero gisulob-sulob naman ni undo. Batanon. Mayong pagkahalin eh. Mahalod undo. Di man to masulob noy. Kay world clock man to. Ay, huwag man po ka masurpeng world clock. Kay palihon ka lang lang kunigukay. Sa Christmas 8 sa buklas kong ditagaan. Karoon pa yung kunin mo ng bulyaso. Ang kamo pauli ka. Ay ka mahinaykan ka. Mali kay klaro nga nag-anoy. Ay, may uli lang ko. Makas-gas, makas-kuras mo ay.
Siya, ng bala ng nag-ana ni. A few moments later. Ayo, ada na lang Priscilio eh. Dito lang ko. Kaya magpatagaan ko kasi ko sa akong multicam. Masig matag-anan pa to kay tag-amang matag-anan na niya. Nahabag kay tao dito lang Priscilio ron sa. Mauna ni. Ayo. Ayo. Uy, ano? Ano kaya ito? Mayong udto niya. Noy. Natangas malagay ka, di ba anak manggang usteng? Oh, lagi noy. Ikilaw ito na ka ako! Apo! Apo! Oy, lo. Wala ko sir. Ako man ay silingan sa kaubos anak ng usteng! Umaling ibalinte! Oh. Buwa dito bangko! Sino? Ano do? Kasakit na niya akong tiiron do! Lahot na do! Bos, likod ni bos. Bos. O sige, likod niya! Likod bos. Kung naman ato! Magpatag-an talag ko sa akong multicab nga nawain ko. Kailan naman ito kadlaw na wala o do? Mga 5 na gito kasi manain ko. Sige, pwede ba tikang himulsuan? Para ito mabasag na saan ang multitab ni Moran. Pwede kayo, Inko. Ayaw lang yung kamulpundo. Lahi na maron. Kaya ato himulsuan. Kaya ato himulsuan ayaw kayo ito. Ato ning mabasag asay mong multitab na. Ha? No limit ang here. El filibusteres mo. Lasuran nila didad. Batal imong multikap o doon gikargahan nagbalas. Tumaman sa salot. Murag, grabe ng paggamit ontro. Tuan na sa salot. Pwedeng mapaawit na mo pero tipog ko ka siguro kay pasig na baligya na po. Ay, dili mo to multicab nga makargahag bas. Inko, luwaan to sa akong anak, Inko. Kalang truck ba? Pagpunta masusin tuwaan si mong bata. Pagpunta pa ka. Dito ni mahitabong yung nanay. Hala pa ulay nito. Patagaan din eh. Bila nakabuka kong ditagaan din eh. Namulyaso ko ninyo. Ulay dito. Nakaskas na mo sa akong oras. Pagkatagang akong ditagaan din eh. Kamu ba'y nakabulabog? What's up mga kahain? Shoutout ni Minikon, John Dave Gamilya, G-Boy Belisa, Kian Buhos, Gisa Kansiran Kanya, ug ni Rikami Bakasmas. Salamat kayo sa inyong pagtanaw, guys. Yeah, pakpak! Og shoutout mo ko mga kahait mo. Shoutout din ko ni Rodin Labrado og ni Dexter Ocampo. Shoutout sa day ko sa akong one and only love, Windilin Alpiche. Sa akong duwag anak. Shoutout din ko sa akong bad, Kati Maglinaw sa ito, akong bibi. Inner break. Og shoutout ko ni Hanime Lopez. Kung katunay nga gusto nga magpatato, no? At tulad mo ni Boss Arwin Timpo, idol, bakit ito siya mga tuwa? Salamat! Salamat! Pakito ay medon. At sunod na mo nga video. Kung nindot karon, masunod pa yun ang nindot. Kaya gano? Kuhan pa niya mo aron. Try pa ni. Bangkon nyo nakita, first time. Iksunod na ni. Second time na. Kanang ingon mga kahait. Mas hait pag yun ana inyong makita. Og maula sa ato mga kahit, no? Og daghan kayong salamat sa inyong suporta mga kahit. Thank you. Pakpak!